Good afternoon, good evening, good morning. Mula sa mga ng kalibutan na. Di ako ron nagtrabaho sa Burger King. Magkuan ko. Mag-change ko og filter paper sa among kuan fryer. Kaya nabuntagikan ko nag-duty sa Bolorama. Kuan dayron Good Friday, Bernie Santo. So, di ako dire nga ron. Kana na mga kuana, mga crumbs sa fryer. Tako na bugat. Olimpyuhan da pulihan og kuan filter. Ni limpyo na, hugasan na.
na hugasan. Muna yung filter paper. Fryer. Ha? Antayin mo na lang ang try. Karon mag hiwa ko og kuan kamatis before ko muli kay alas 8 ko muli sa gabi.
Mao ni among mga drinks. Kaning mga soft drinks. Saka na ngadto. Out na. Uli na, uli. Ito na kumukaos bahay. Tugnaw. Tugnaw karon. Uy. Thank you Lord. Gutom na, alas 8 na sa gabi eh. Nagbaon ko, nagdako pagkaon pero nahuna ako at ato na lang ko kaos balay. So tara. Alas 8 pero napay damdag pa on napay kuan, damdag pa agawas. Alas 8 sa gabi eh.
Nako. Thank you, Lord. Ay. Nami bisita. Nananakot singa puti. Bugnaw. Oh, sige. Salamat. Salamat sa paghapit. Amping tanan. Advance Happy Easter.